Straight to the point. Now, aritas tong diskusyon mga kaiganaan, no? Ato ipadayon ning atong isgutanan ron. Ang Sugbo, before ta mo balik sa kauluhan ha, kini sa overall na gyud nga mga senador nga manaog og atong analisaron ang impeachment. So, balikon ko, og Sugbo maoy atong pasultion. Base ining resulta karon sa eleksyon. Dili man ni ako, ato ni pag-analyze lang nato. Niya man ni tingog man ni sa mga Subuanon. Nagpasabot nga dili gusto ang mga Subuanon nga i-impeach si Sara. Straight to the point. Nga konbiktohon si Sara sa impeachment. Kaya na-impeach sa Manas Lower House. Dili. Kinilandaan nga set of senators. Kini wa klaro-klaro gini nga analysis. Ha? Kay tiyo mo na mga higala, siyam na godaan. Absulto na daan kani pa lang nga set. 24 man na mga higala. Ka mga senador. Kanang daan nga naglingkod doon, di pa na to apilog kwintada. Kanilang sa atong kwintadahon. Nagkinahanglan mahigala og 2/3 votes aron makonbikto. Entonces, consequently, manginahanglan lang og siyam. Kasenador nga dili mo konbikto ni Sara. So kining siyam daan makuha na daan ani lang daan nga set og Cebuano may pasultion. Mo na nga di malikayan Sugbo mga higala do na gyoy lain-laing opinion pero mas daghan gyud ay ang mga Subuanon. Kini klaro man ni nagpaila nga daghan sa mga Subuanon mahigala nga pabor gihapon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kaning tinguga di man nato na kunang puyo kon to pag-analysis analisar. Kato nag real talk gani ato kay lisod man kay na mag-analisar bitaw ka nga lapsaw kaayo ba. Lapsaw. Kini way lapsaw nga pag-analyze ha. Bisa pa ganig unsay imong baruganan ron bisag unsay imong partido ron makakita gyud kang bitaw no. Mao ni baruganan Sugbo. Despite the fact ang Sugbo mahigala mga brilliant ni nga mga butante. Pero tara ilang gibutaran si Philip Salvador. Unsa may tuyo ana? Ang tuyo ana may kanang impeachment nga maproteksyonan Sara. Straight to the point. Kay mo may campaign sa Duterte nga kuan nang gina siguro nang gina para maproteksyonan si Sara Duterte sa impeachment. So kung Sugbo anon may pasultion, absulto mahigala si Sara sa Sugbo. Tiya mo na nya kini mahigala magkinto man ang mga senador ani day. Ingon mga senador ay murag di man ang tao ni tingog na mga tao. Labi na Central Visayas, labi ng Cebu, nga vote rich province, ni tingog naman unsa ilang gusto mahitabo. Nangatagak gud ang alyansa nga mga senatoriable Sugbo. Ang nakakapyot lang mga higala sa alyansa ha, duha ra ka buok nakakapyot si Erwin Tulfo og si Pia Cayetano. Sila rin nakakapyot. So wa magsilbi ang endorsement ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga ilang gisaligan nga dunay sa masineri sa Sugbo nga ang gobernador sa Sugbo o ang tanang mayor sa Sugbo ila mamatay gisaligan ni Tol Tolentino day. Namdom ka na nga sige lang kay inikabot nun niya sa local election na local campaign madaan naman ta sa masineri. Dili de angay magsalig kas masineri kay usahay kining masineri mo kagar di ay oy. Manay nitabong Governor Gwen nga ang masineri kompletong masineri. Tanan mayor iya except Danao. Mga kapitan, mga BHW, mga tanod dito hala. Grabe masineri pero ni kagar niya masineri. Dakong kwartang napagawas aron mamalit og buto. Ang problema ang pamalit og buto, ang leader daan gitigbas ang daan. Pag-abot dito sa mga tao, nangupra sa mga tao. Gikopra si Governor Gwendolyn Garcia. So kini kung atong tagag-pagtagad, ang ilang gisaligan unta nga leader sa Sugbo si Governor Gwen. Kato mga senador na mingon nga, uy palpak man atong Cebu. Tanawas Gwen, napildi mga Gwen. So kita, wa ang naguban-uban niya mahigala sa kwan kini Stolfo gani na Stolfo wa man nimo kuyog ni Gwen. So kining kang Tulfo nga na sud siya diha tungod ni sa iyang kaugalingong paningkamot kay nagkontra magani si Gwen og ang igsuon. In fact mga higala tanawa si Abalos ngin kuyog to sa kwan ni kuyog dito sa Dumanhog sa may hitabo ni Abalos. Tanan rally ni Governor Gwen sa Sugbo, si Abalos ni uban. Kisa may nanguyog sa norte, si Bong Revilla, kisa pa Manny Pacquiao, Tol Tolentino, si Abalos, nanguyog sila dito sa norte.
ang dili sa South nga campaign sultis ni Gwen dumanhog kisay ni Kuyog si Abalos ra ug ang asawa ni Bong Revilla nga sila ni Mercado. Silang duha mahigala gilampaso. So kana mo'y atong matagaag pagtagad ron. Nagpasabot nga kining mga sugbuanon dili gusto ni sulti ng sugbuanon. Isulti na. Klaro tataw loud and clear kana. Could you just imagine na po mga higala ang dili mobutar for impeachment dinha. Ang sigurado nila mga higala ang mobutar kini si Tulfo Ramoy Alyansa og si Pia Cayetano Alyansa. Si Bam Aquino posible pa kanis Bam di pa ni mabasa gini mo sa Bam day. Tinuoray lang. Ambot lang ka ha kay kanana ang tanawa ko ng iyang statement o katong ipangutana sa may gala about ining kwan. Asa man to no? Kay aron nga maklaro to ba? Si Bam Aquino pwede ni nga tong kitanong. Tanaw na ko sa Rizal Tibero surebol na convicto gusto si Sara ana. Ang question ron si Kiko Pangilinan kay nakasuod man dito sa nasyonal. Kini ato si man lang ni ato gisgutan. Kini sa Bam Aquino tawag. Kini ang statement ni Bam paminawaro ko ninyo. Sige, minota. Issue sa mga politiko, yung mga alyansa ngayon ay parang yun po ata yung nagiging isa sa malaking bagay. Pero honestly, galing akong Zamboanga, Nueva Ecija, Tarlac, hindi siya issue ng mga kababayan natin. Yung issue ng mga kababayan natin, yung pagkain, yung kakulangan ng tulong sa edukasyon, pagkakaroon ng mga limitadong trabaho na pwede makuha, yung ayuda na hindi binibigay ng patas. Yun yung mga umiikot kami. Yun yung binabanggit ng mga tao. So palagay ko yung impeachment, mahalaga siya sa mga partido, mahalaga siya sa mga politiko, pero pagdating sa taong bayan, ang hinahanap pa rin nila, yung mga taong magtatrabaho para sa kanila, yung mga issue na mahalaga sa kanilang pamilya at mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Well, I've already said it seems like pag umabot na tayo sa Senate, we will be a judge. At siguro yung nararapat na gawin ay maging fair, tingnan yung ebidensya, huwag pumilin sa kahit anumang partido. At siguro nga, maganda na may mga independent dun sa Senado. No? Kasi ang nangyayari, kapag may partido ka na, parang nagpipili-judge ka na eh. Diba? Pero yung independent, kaya talaga tingnan yung ebidensya, kaya tingnan kung nung ipapresent ng prosecution siya ka ng defense, gagawa ng desisyon base sa ebidensya, hindi base lang sa politika o base lang sa kaibigan. So, maybe with this impeachment, maganda nga na may mga independent senators tayo. Okay, ato na lesson ha, Katsa. Dalawa, kining pamahayag, di ba? Mura man ng pamahayaga, mahigalag. Di ka kasiguro nga iyang ikonbikto Sara, ni? Tama? In fact, doon natin nahibawaan mga kagalaan nga, Iglesia ni Cristo ni endorse aning Bam Aquino, ubo sa pagsabot nga, dili ni mo impeach si Sara. Kaya ang Iglesia ni Cristo may galaan, nakasuporta man against sa impeachment ni Sara Duterte mga higala. Kita mo tong rally sa iglesia? So, dunay, ambot o tinuod ba kapod ha? Dunay mga higalay ng gawas ng istorya nga i-endorse si Bam sa Iglesia ni Cristo sa kondisyon nga ayaw og pagkonbikto kang Sara Duterte. Straight to the point. Porbida kung tinuod na mga higala, medyo lisod ng impeachment. No? Kaya kinang pagsulti mga higala siya, di ako gikan ko sa tinuod man og nisuroy gyud ka nga dito sa kuan gyud dito sa ground nitaak gyud kadto sa ground unsa may ilang problema dili man problema na nga gusto na gyud may nga mag-impeachment dili ha kini partido ka dunay kasuko ba galungot-lungot imong dugo sa mga Duterte nya daghan man pud ang wa maglungot-lungot so mo nay atong analisaron na napita so kining sinultian ni Bam Aquino sa kun galing ko sa kuan dili man mo ilang kuan ang impeachment lahi man ang gusto sa mga tao. Muna akong gingon, karon ig-abli karon sa 28th Congress. Kung moingon sila kay ingon man ang Malacañang, although di takasalig ini Malacañang kay usahay lahi ang isulti, lahi ang mahitabo. Ha? Kung moingon sila dili na lang ta mag-impeach, tanaw mo ra mag imong tanawon basahon nimo ang number of senators, mo ra mag-absilto gyapon Sara ani mausik atong oras. Concentrate na lang mo sa unsay mga maayong mga proyekto, big ticket projects, o sa pagsulbad ng problema nato sa kalisod. Kaya tulo ka tuig na natas tunga-tunga, mga higalas, terminong BBM, wa, yun nahimo, mga higalaan. Straight to the point. Unsa ba mahitabo sa sunod, in another 3 years, mahuman ang terminong BBM, mga higalang, wa, yun, intayo nahimo. Straight to the point. Whereas kung di na ta mag-impeachment, kanang
Another 3 years, concentrate na mo og trabaho. Okay lang ko, ana. Pero mingon sa nga impeachment lang po, yun, hala, sige. Apra na ko. Angkor man ko sa DYHP. Naman tayo programa ni Stoda. Okay, gapon ko. Kanapay no, iwan na ta. Di na ta maglabad itong ulo ko sa itong i-discuss na ana dayon. Advantage si para nako ni Store. Kay, sorry lang ka dito sa mall. Na naman kadaan, og mapahon sa itong i-discuss impeachment, ang update. Medyo naatabay kulukol bayduhan baka nabuntag. Kulukol bildo ana, kapi-kapi ginagmay, hisgot-hisgot anang inane. Ako okay ra ko kun say ma kuan ana, pero ang ato ba og tinarong lang gyud bitaw nga para sa mga tao gyud bida. Og para sa kayuhan sa nasod bitaw. Di ba kawalangan tong oras nga mag-impeach. Nya panalitag dili gyapon ma-impeach, usik gyud nga tong oras. Ilagi nang basahon day nga unsa man dili ka mausik lang atong oras aning kalakiha. Pero si Martin mo na gusto Martin lahi mo gitong ka Martin yun, no? Nga kagustuhan. Sige, ato padayon niya ron taon human lamang sa pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Now, atong balikan yung atong discussion mahigala. Karon, naman tayo mga abogado na minaw na to ambot mention ba di lang siguro na sa nato i-mention gawas ug moingon nga okay ra. Kini ni ang tinuray man gyud mga higala kini si BBM ron. Humana iyang tunga-tunga sa termino ha. Ang next 3 years ani mahimo siyang limdak president. Straight to the point. Mo gani usa ka kamatuoran diha. So kana mga senador day, pwede na maminaw niya. Nga ipakonbikto ana mo na, mga adi nako kay hapit na 2028. Kanilandaan ha. Balikan na tong nasyonal. Apos di pa tambalik sa nasyonal, di pa tambalik. Pasabot ning Sugbo ba? Nagpasabot ning Sugbo mga kagalaan. Moingon to mga senador Sugbo na Pildis Gwen. Moingon to sa Manila kay nakatutok sa Cebu ina. Wa na gigahom des Gwen na pildi na gyud siya. Hasta iyang gipang-endorse, ang alyansa iyang gi-endorse wa gyud ang nakalusot duhara. Nya kining pagkalusuta di pa gyud ni matawag nga iya gyud ni nga pagkalusot. Ngano man kini si Erwin Tulfo di man ni mahigala gi-endorse niya gyud nga giisa niya kamot nga. Wa man nag-away masani Rafi. So nakalusot ni si Erwin sa iya ning paningkamot di ni kang Gwen. Unya kinis piya kay tano may gani kinaka kapyot kining taon. Ha? Tanaw. Sa iyang rally nga naas BBM mo gito ipinakadako unta ang rally niya. Nga wa niya mahigala held og usa ka syudad. Didto gyud mga higala hinuon sa tawa kinis Abibinay iyang gi endorse Abibinay perting pagkatagaka. Tagak sa Cebu tagak pagyos nasyonal. Nahimo mga higala nga kiss of death ang endorsement ni BBM o ang endorsement ni Gwen. Kalawa, si Abalos. Naas BBM dito mga higala sa Dumanhog. Ni Kuyog sa Abalos dito sa iyang rally. So duhagin unta ni mahigala ka ngilngig unta nga leader si Gwen o si BBM dito sa Abalos. Unsa may natabong Abalos sa Cebu. Suwa mga higala magsilbi ang gisaligan unta nila nga nanay masinere nga mo suod sila. Wa magsilbi. Imagine ka mahigala di ba lalim sa usa ka kandidato nga kanabitang wa kay masinere. Inig-adto nimo sa usa ka lugar wa pa ang mga tao magtapok dito pulting lisura gyud. Inday ken lahi man ni ganing nay masinere na daan. Ibutan ta katong Dumanhog. Nagtapok na daan sa imo pagsulti na imo. Pero kanang wa kay masinere inig-abot nimo dito mga tawa gyud. May bariha katong akong biliban mahigala purya tandog lang si kato si Esteban Escudero atong talent des DYHP kaniadto. Ni dagan to kanadto mahigala nga wa toy kwarta wa ikon sabot na ng gulyat nga adto. Motapok ang mga tao ato niya. Pero kung ikaw tao lang ka kun igabot nimo dito di man motapok. So kining mga senadoron kabantay na nisla nga wa gyud kay power na Gwen. Paminaw ko wa nasa mo kung si abot hay na kas Gobernador Gwendolyn Garcia ron ni kung siguro sa siya kay ingon siya ni mata ba ko nga pagmata nako din ako'y gobernador paminaw ko mas may matuogan lang sagtiwas usa diha. Ito lang ni agi katawa may ganawa na yun si Gwen ganun mahunahon na ito mga senador na bida
Wa man gani makapadaog siyang kaugalingon samot na kita nga i-endorse. Ha? Tama, kini pagkasultian ni mapahitason nga pagkasulti ba? Paminawan talaga dong. Ako naman nag-play ganina pero sige lang, kausan lang be. Gobernador na siya. Ambot natuog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Kaya gitawag man niya yung kaugalingon o gobernador. Kaya alang kaniya gobernador na siya. Ambot natuog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Correct ka dyan. Tama. Natuog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador na kamata na gyud ka karon? Bago na gyud. Saol taman gob. Basta baguhan na gyud sa gobernador gob. Fresh na fresh. Pastilan, wa na. Ha? Ang bagong gobernador nagkakaon-kaon ng popcorn. Wa maghilak og popcorn, kaon-kaon popcorn. Pastilan mga higala. Tanaw. Unya karon og arikas nasyonal. Sa nasyonal ha, to balikon ang mga nakasod. Kining nakasod sa nasyonal daan, 5 kabuok ang alyansa, 5 ang oposisyon. So nanay 5 kabuto daan. Ibutang ta lang kini si Bam Aquino o si Kiko lahi ng ila. Hindi pa gini mo masiguro actually dahil kay number 1, ang ato nadunggan nga istorya si Bam gisuportaran sa iglesia kay tungod dili mo convict no ni Sara. Kana ato nadunggan na di pa na way confirmation. But ang yang sinultian dito, katong yang sinultian sa atong gipakita ni karon atong gipabati ron. Lahi man yang sinultian yung sa di man kay ako isuroy ditong field gyud nangampanya gud sila. Kabati sila pagpangampanya nila. Pagtaak nila ngadto sa actual gyud. Lahi man ni mag-analisa ning uban gyud nga wa gyud nasa Ivory Tower ba. Kato mga dato bitaw nga mga kwan. Mga mag-analyze nga naara sa dagkong subdivision. Wa ka kataak ngadto sa squatter area di ka gyud ka-analyze og tarong. Mo plangka-plangka. Ato si Bam Aquino nga nangampanya ni taak gyud dito sa ubos sa di man issue ang impeachment sa mga tao. Lahi man nila. So kana masabot na to kini si Bam. Medyo di pa ni masiguro itong konbikto ni. Nga kanas Kiko. Pwedeng masiguro ito Kiko siguro, pero remember nga kanas Kiko na ba? Medyo kwansa na. Napuda manghigalay pagka pink ni Kiko, pero yung asawa mo Sharon dahil nga maura ba yung gigamit sa yung kampanya, pag may Kiko, may Sharon ka. Pag may Kiko, may Sharon kayo. Yung gida, Sharon. Yan ka na Sharon dahil kay Duterte man kayo. So di pa rin po masiguro si Kiko nga 100% yun na nga yung konbikto si Kwan. Ang ato masiguro na ginanin nga mo konbikto 100% Risa. Straight to the point. Risa ka na Chase. Pwede ka na Chase Escudero o konbikto na 100%. Isa pa ilain. Katanaw na ko, 5 na gudaan ni karon mga higala. Kini nga set of senator sa national ha. 5 na daan ng naa. Kana ko walay traidoray, wa pay labot unay traidoray. 5 pod ang sa alyansa. Kinsa man ang alyansa? Ping Lacson, pero daykin. Amot uyon ba kana ko kinis Ping Lacson po siguro sige ni. Ha? Wa pa po siguro ginis Ping napo ni ang kaugalingon nga kuan ha. Pero butang ta lang mo konbikto si Ping kay alyansa man. Butang ta lang ang alyansa mo konbikto. Nini nga set karon kinsa may nakalusot? Ping Lacson, Tito Soto, Lito Lapid, diba? Erwin Tulfo, Ping Lacson, Tito Soto, Cayetano, Lito Lapid, 5. Ibutang ta lang og mokonbikto na sila. Ang 5 po na dili man mokonbikto. Kinsa man, Bato de la Rosa, Bongo Marcolita, Villar nga gi-endorse ni Sara og si Aimee. So 5-5. Ang duha na si Bam og si Kiko. Mo ni mga higalay kining present lang. Ya kinahanglan man nagsiyam. So kinahanglan nagsiyam. Ang may tabo ini kasaman si Robin Padilla. Ikaunom. Patong kwintadahon ba? So ibutanta Robin Padilla ikaunom. Sunod kini si paminaw ko kini si Subiri, di man mo konbikto Subiri kay naglagot sa nga inyo kong gipulihan pagka presidente sa Senate. Sa ibutang ta Subiri dili 7 na.
Nya si Mark Villar, ibutan talang dili lang sad kay si Mark Villar may kala sekretary man niya ni sa kwan. Sa DPWH kaniadtong Duterte. So walo na. Nya si Peter Cayetano nga iyang running mate, ibutang talang so siyam. Medyo lisod nya kining mga estrada unsa man is Jinggoy og si kwan. JB Ejercito kanas Jinggoy ra ba napagawas na si Duterte ra ba day. So mura og tan-awon pag yun ha og makonbikto ba sara og dili kining maong komposisyon. Pero di ta kahibaw kay kini ba ang administration ron. Di ka kumpiyansaan ha. Kay mohimo ra ba gyud sa kutob sa himuon unsa may tabo. Kini mga analysis na to nga pwedeng himuon nya di ka kumpiyansaan nya pwede gyud himuon. Unsa man ipadakop ni si Bato og si Bongo. Aron gyud makonbikto sara unsa may buhaton na. Ipadakop sa ICC, ha? Para maibanan yun. Maibanan yun sa Bato o si Bongo. Makaingon sa Bato to iyang kanta dito. Imbis kay, sa Senado, duphan kang Bato. Mausap ni, sa Senado mo tago si Bato. Kana ato na agi katawa kay foul ba ya mo duwa gyud ang admin sad. Purya kuan lang ha. Klaro lang nga kuan ha. Foul ba ya sa dinuan. So ibutang ta lang og mingon nya gawas man ang waran sa ICC. Dakpon si Bato og si Bongo. Maibanan og buto sara. Kana gyud kung ang tumong gyud na nga kumbiktuhon gyud. Posible. Kana ato mga higala may nga tag foul man na grabe na sa kayo. Foul yun. Tao foul mo ginadaang ilang kuan. So kanang dapita mo ibantayanan. Mo na nga pero ibutan ta mawa si Bato o mawa si Bongo ibutan ta lang kining mga estrada unsa man ni sila. Siguro ka nga mo konbikto ning Sara, basig dili pod, Jinggoy dili, hasta JB Ejercito dili. Jinggoy raban lahi ra ba sinultian sad. Karon ang pangutana si Joel Villanueva unsa may baruganan na posible ra ba na mahigala og dili kay mao ba ni nag-move ra ba ang taon atong imbes kay magsugod ng impeachment mingo man nga junto patabusugod. Gi close up I move to adjourn kisa man to Joel man to. So karon junto mo balik na di man na masugdan ang impeachment kay lain naman ang 28th Congress na may mo kuan ni mo daan ni. Kaya nga pildi na. Daghay na nga pildi. Uy, hasta Australianis na pildi magani. Nya mga senador. Ang man nagpatahi na tong sinina daan si Tol Tolentino nga para judge na unta siya. Ha? Si Bong Revilla di naman ma-judge. Nahuman na ba tong tahi tong iyang kuan? Agoy, basig nakapatahi na to. Malangan man ni ron kay may kapatahi na si kuan. Natagak man si Bong Revilla. Natagak man si Tol Tolentino. Daghan man ni nangatagak. Si Manny Pacquiao natagak. Kunya mingo man. Daman nakapatahi. Nya mingo man bago mga senado. Si Camille bago. Marcolita bago. Malangan ta kayo magpatahi pa mi. Mingo Manny Pacquiao. Imo na lang ning akong tuga. Di man, pagbusugot ko. Ayaw lang, mapatay lang kung ako. Kaya di maigo ng imong tuga. Sa laktod na pagka-istorya, ang impeachment ani, kanang pag-open sa Congress, minta junto, mobalik na ang, kung ingon ni Joel Villanueva, mobalik, adjourn, mobalik, tag-open, discussion pa lang na, initial discussion. Ang impeachment, anaunya na sa July. Ibutang ta lang kay John 30 paman mo lingkod ning mga bago. Nya bago naman ni mga senador mga higala ang komposisyon. Kisa may mga bago ini. Kini Stolfo lang daan Erwin. Kini sa Kiko si Bamane bago man ni nga balik. Kini sa mga higala Lacson Soto mga bago man ning balik. Kanas Marcolita, Camille Villar. So sa laktod malangan-langan tatos July ni magsugdan kung ugaling madayon ning impeachment. Na si Marcos anang panahon na kining second na nga ang first half lig-on ka na si Marcos. First 3 years. Ang second 3 years mahimo siyang limdak president. Mamanduan ka na niya. Moingon man ni mga senador. Moingon ito nga mag-careful ta mga senador. Katunong po mga senador nga laing 12 ka senador nga mo atubang og election by next 2028 sila naman po mo eleksyonon.
Mingon to sa di ta magpatuyang ning atong gibati gyud kay delikado tag mahukman tas mga tao. Unya mga tao ra baron kasi ba mo grabe kayo eh. Tanawas Gwen Garcia gihukman sa mga Subuanon oy. Nakaingon siya, nagdamgo ba ko, natuog ba ko nga pagmata na ko lain ng gobernador, isos tinuod yun gob, nakatuog yun tingali ka gob kadali gob. Ayaw yung pagkahinanok nun, saon taman natuog mong kagod, tanawa na pulihan ka na hinoon. Pero naman tayo kung oras mga higala, oy, standby lang sa atong kuan ha, kay tiwason tala naghisgot ugma kay antay oras god. Ugma lang to tiwason sa gobyerno Gwen. Daghan pa maghisgutanan ani kung napita gyud god. No? Da sige, ugma lang ta magtiwas ining kalakiha mga higala kay sa taman. July 30 pa sila mo start aning kalakiha sa impeachment day. No, impeachment kung tinuod man gyud ganing ipadayon. Di man mo masaligan sa Malacañang, may Malacañang di na ta mag-impeachment, di na mo i-post impeachment tan-aw siguro nila mo ang composition Senate mo lisod man. Di ta na ipadayon. Pero lahi man si Martin pod og move. So tingali mapadayon sige. Sa ako nang ingon mapadayon ang impeachment o dili. Okay ra tadas diwa HP ha. Last station nang gimo sa Sibianan kanunay. Alang sa mga updates ana unya ha kay kita mo discuss ana mga higalang mahitabo magigaling na.